Maayong hapon. One time, nakakuyog ko og panagat. Gabiing dako, naami sa lawod. Wala kay makita nga yuta. Ngit-ngit kaayo. You are surrounded by nothing. Lalong kaing dagat, balud pagyod. Makahadlok biya. Maunay gibati sa mga apostoles diri sa ebanghelyo karon. And look what happened next. Unsa sila kalipay, pagkakita nila sa Ginoo, giingnan pagyud sila. Ayaw mo kahadlok, ako kini. Wow! Dili lang kana mga igsoon. Mausab kini nga Kristo, one time ang miingon, receive the Holy Spirit. Aron ligunon ta. Mausab kini nga Kristo, during the Last Supper, miingon, do this to remember me. Iyang gibilin ang santos nga misa, aron kun wala na siya, strong gihapon ta. Ug mao kini nga Kristo ang nagbitay sa krus ug mibilin kanato, this is your mother. Iyang gibilin kanato si Mama Mary. Ug ang nakanindot, siya pagyoy muna. Mga igsoon, He does not wait for you to come and look for Him. He comes into our lives right where we are. Maunang at this point, I would like you to identify unsa ang imong gikahadlukan presently karon. Sige daw. Ug dalha sa Dios. And remember, He will then enter into your life no matter where you are and whatever your situation is. Kung asa ka, pabilin, siya mo'y muanha nimo. Thank you, Lord, pagkanindot. Mga igsoon, God bless!